Majiste, good morning. Good morning, kani mo diha, Dudong Flores. DJ Laika, Rudy Katubay, may buntag o atong mga kaigsunan sad. Nga na, sa Linamon, diha, sa Buruon, o ang katibok ang Barangay Incorporated, o karon ni Barog Nagyod, ang Barangay Unit, Siyudad ni Salbasyon, nganhi sa Palao, Barangay Unit ni Barog Nagyod, ang atong gobyerno. Ang gobyerno sa katawhan, mauni ni Barog nganhi, dili ni siya gobyerno sa federal. We are not a federal organization, but we belong to a sovereign Republic of the Philippines. Nga gideklarar sa Kingdom Filipina Hacienda, the sovereign nation. Mauna siya, dudong atong ipabot nga to sa atong mga kaigsunan, kay atong mang ipaklaro gyud. Ug unsa ang gobyerno? Kinsa ang gobyerno? Aron ang mga tao makafocus na gyud ta sa atong pagbarug nganhi sa atong kaugalingon nga gobyerno. Diri magsugod sa ato sa dakbayan ni Salbasyon sa Palao Barangay Unit. Mauna siya ang rule sa creation of barangay is the consolidation. Consolidation ni siya, Brother Dong, sa Republic Act 7160, Article Section 384 og sa EPRA 8371, National Territory, nga mauni siya ang Section 13 nga mo deklarar og bag-ong gobyerno. Under the rule of law, nga naana siya sa Article 16, Section 2, ang bag-ong gobyerno sa Republic of the Philippines, kay aron ma-restore na to, atong ibalik ang nawalang gobyerno. Di lang yun ibalik, kundili atong iangat na nga ang atong gobyerno, labihan yun di ay ta, kagamhanan, ang atong gobyerno, kay kini ginapangita ni sa tibuok kalibutan ang atong panggamhanan. Ug kinahanglan mo barug yud siya, Brother Dong, kay ug dili ni mo barug, dili gyud mahunong ang tayog sa atong kalibutan. Back to the studio. Ug ako dieng mangayod dieng kog special Sunday greeting sa atong tigpapaminaw gikan nganhi kanamo sa Gospel Ministry of the Holy Spirit for Salvation. Dili ni simbahan, kundi ministeryo ni sa atong fellowship nga kita mo ni nagpabarog sa Promised Kingdom of the Father nga maoning Kingdom Filipina Hacienda. Nga karon mauna ni karon ang National Sovereign Government, the government of the people. Back to the studio. Okay, Majis, no? Salamat kayo sa imuhang introduction sa ato ang programa. Dayon karong panahon na, Majesty, nasayod man ta nga kuan kinini ang daghan kay karon ang kalamidad nga sunod-sunod dili lang sa atong nasod kundi dili sa uban pagyud nga mga nasod, Majesty, duna labi na dito sa nasod sa Mexico, dunay pagbuto sa linog, pagtayog sa linog nya karon ang Taal Volcano hangtod karon wala pagyud mi kalma karong panahon na kamulo paghihapon siya og buga og kinini ang mga kinini ang aso, no, nya diin makadaot ra ba ang aso unsay mga kuan di sa king sa kining kuan mga Majesty sa kingdom, Majesty, unsay mga hunahuna no mga Majesty, yes. Oh, sa kalikasan na to, okay, yeah. Ang dili lang gyud ang sa Mexico ang naay linog nga 7.1, dako na na siya kaayo niya. Sige ra bagyo na sila bisitahan pod og linog, Brother Dong. Ang problema ini makabarog bagyog balik ang Mexico. Ang bulkan sa Japan, nibuto sad ang bulkan sa Japan. Dinhapon diha sa Jakarta, sa Sabah, nibuto sad Jakarta, Indonesia, ni butosan ang ilang volcano. Unya, ang atorabang, kinirabang, mayon volcano ni active sad siya, Brother Dong. Og nganhipod, naana po'y notisya ni atong January 17, nga niguwa na po sa Inquirer, nga ang Mount Pinatubo, active na sad siya. Gaspo na siya og aso-aso. So, ang question manggut ini, Brother Dong, unsa man ni? Ngano naman ni? Naabatay mahimo nga bisag sa ato na lang nga tungod ato ni siyang mapahilom kining ni ang kining pagbuto kay diri ra ba sa Surigao na ra di kaldero nga dako kayo kaldera sa ilalom sa tubig. So klaro kay ni siya nga naagyud siya ay tsunami nga mahitabo. Ang ato lang kung mubuto man gyud, kinahanglan sud gyud noon siyang mubuto, Brother Dong, kay ngano man ang pagbuto man gud sa volcano, mga kaigsunan ko,
ang ato manggong hemisphere kanang atong gitawag nga langit bitaw, brother Dong. Nga diha sa hemisphere, dako na kayo niglungag ang hemisphere o ozone layer na naabli na ng atong ang atong himpapawid naablihan na na ug ang ozone layer dako na gyud kaayo maunang daghang sakit ang niabot nga ni kanato labi na ng mga skin cancer unya ang init sag ayo ang sun kay wala naman siya protective measure nga mo protekta sa atong environment nya dili lang sad na sa ilalom sad sa yuta nagbukal-bukal na sad ang yuta ang magma nagbukal-bukal na kay mubuto na gyud siya. So ang ato lang iampo nga una sa tanan ang mga tao andam ba kamo mga katawhan ko andam ba mo unsay requirement sa Ginoo unsa may requirement sa Ginoo brother Dong abini mo simple ra kayo ang Ginoo pero ang tao ang nagpahimo og complicate ani it is the people sila dahi og ulo ang ilang pagtuo sayo sila nagtuo sila ang ilahang Diyos, ang santo ninyo. My God, ang santo ninyo, hantod karon ninyo lang yapon ang inyong santo. Dili gyud makapanalipod sa inyo ang inyong santo ninyo. Unya, dili lang gyud. Og maingon sila, nidako man si Jesus. Okay, insakto gyud na. Si Jesus ang manluluwas sa kalibutan sa inyong sala. Sa inyo pa na siyang sala, ang iyang kamatayon, ug ang iyang dugo, covenant na sa New Testament nga ang inyong sala pasay loon. Kinsa ang naghusga sa iya nga siya nakasala, mauna siya ang panahon na sa emperor na Roman emperor. Unya ang ilang kuan ato, ilang judge ato mo si Poncio Pilato. Si Pilato mo nang ilang simbahan di sa Romano Katoliko manghugas ang iyang pari. Nga wala siya'y labot pariyara na nagrepresent kang Poncio Pilato dako kayog sayop ang misa ang ritual ang eucharistic mas sa ilang simbahan sayop nakalitid na tanan na ana sa Luke na ana sa Matthew ug naapod na siya sa Mark Luke and Matthew, nakasulat na tanan ang ilang sayop kay wala nila tiwasa ug basa ang Biblia ug wala nila klaruha gyud nga pagpasabot sa ilang mga nang mga nanimba ug nangitag kamatuoran sa Ginoo. Ilang nalimbong kay kwarta manggod kay ug musulti silag tinuod, mawala man ang ilang pangwarta. Mauna siya ang problema, brother Dong. Daghang kayong nailad sa simbahan. Unya ni guwa gani ron ay ni guwa sa social media 600 years ago ang Vatican gilingla na gyud nila ang katawhan maunang sa panahon ni Damaso sa panahon ni Dr. Jose Rizal kada naaga ni pulong sa simbahan nga against sa ilang simbahan ilang kuhaon ang scripture og ilang sunugon kay di gyud nila ipagwa these are the things pero karon naa namang gudda karon sa revelation ang tanan nga nakatago kinahanglan ato na gyud na siyang ipagawas kay og dili nato ipagawas ang nakatago ang atong kalibutan nagpadayon og puyo og deception kauban ang kalibutan sa conspiracy nga gihimo nga gimandato sa ilang panggamhanan nga karon isamot na federal organization is never a government. Maunang na ang ilan ang gihimo aron ang soberenya sa katawhan, ang katungod sa katawhan, dili gyud mo guwa ug aron ang mga katawhan mamarkahan gyud sila ni anang RFID 666. Maunang marka sa numero nga naanay ngalan, kinsa nang ngalan nakasulat na sa inyong social security, sa inyong ID mo nang TBM 666. Ang bahandi nga naa sa katapusan sa mao na siya brother Dong sa bilateral minefield. Sa bilateral minefield mao ni siya ang final conspiracy nga si Marcos karon ang nagmugna nga ang bahandi nato mahulama og ang World Bank nagpahulam pod under Britain's Wood Agreement atong Second World War. For reparation of the destruction of the Second World War
ang nakaprobit sa gyud adto ang Europe ug ang Amerika ni adtong 1944. Mauna siya, Brother Dung, nga ang atong bahandi sa Central Bank of the Philippines gihulaman na. Maunang ang bayad diri, sovereign debt na siya, Brother Dung. Gihulaman sa Europe as a pari. Gihulaman sa World Bank o ang Bank. IMF. Oh, mauna siya nga ang Pilipinas ang ato diri manira gyud gihulaman majesty. O gihulaman majesty pagkahuman paghulam nila. Kita pa gyud ipautang. Kita pa gyud ipautang. 2005 ni atong 2005 final and executory na na-cancel gyud ang paggamit sa kalibutan. I'm talking sa kalibutan meaning all climate. Global ni siya, Brother Dong, kay naa magud na decision ang civil case 3957P PIPA ni atong 1764 ni nakasulat ning niang sa Treaty of Paris nga kanang Treaty of Paris na cancelar na na kay ngano ako na maguna siya, Brother Dong, nga na redeem na nako ang Treaty of Paris nga ang nibarog karon mauna nang OCT 01-4 ancestral land, the patrimony of the nation, nga maunang mupabarog sa soberenya sa Pilipinas. Mauna siya ang kamatuoran, Brother Dong. Unya, dili na nato ang atong panggamanan, ang federal administration, dapat dili na nila lilungon ang katawhan. Ug unsa pod ang gobyerno, dili na nato na sila lilungan, kay ug atong lilungan ang mga katawhan sa ilang katungod, parehara na sa pagpangamkam. Conspiracy, naapil sad ta sa conspiracy, imbis maluwas ta, apil na ta sa tunglo, sa Ginoo, kaning kalikasan. Ang kalikasan mo'y muhinlo sa mga taong tinunglo. Maunang ato ning ipadayag, ngani sa kahanginan, ang kamatuoran, what God does require sa ato, aron ang tunglo sa atong yuta, o dili tama, mahisama, maapil ni anang kapungot sa Ginoo, kinanglan mo duyog ta sa kamatuoran. Nga kini, mauning atong gibatbat, nga ni sa kahanginan, ang gobyerno nga mubarog, nga saad sa Diyos nga amahan, time immemorial, nga niingon siya iyang ibalik ang iyang kaharian. Nga maupuning gisulti ni Jesus, nga the kingdom of my Father is coming near. Yang near ay ngayon na. Kaya kanay inyong santo ninyo, nibalik na naana, diri espiritu na lang siya, ug nagtakuban nga lain na pong lawas. Nagbisti og lain. Mauna si King Salvador Hans. Mauna ang inyong Kristo Jesus kanhing. Nga karon nagpakatao ni balik na pod og gikuha sa inahan. Inahan sa Espiritu Santo nga mauna siya ang Queen of Heaven, the Queen of Salvation, the Queen of Flower. Mauna tag-iya sa yuta og sa bahandi under the rule of law. Article 1, maunang atong national territory, naa sa atong preamble, the patrimony of the nation, o ang katapusan sa Article 18, Section 26, maunang ill-gotten wealth, nahimo na na siyang divine wealth, nga mauunta na ilang iuli. Kay wala man yun nila giuli, maunang na ang kinitanan, ang pagtayog diri sa yuta, maunang ang pagpangamkam sa bahandi sa Ginoo, nga naananay covenant, time immemorial pa, nga niingon ang Ginoo, naana na siya'y judgment. May desisyon na ang Ginoo, ana, mga kaigsunan ko, diha pa sa Genesis, nahusgahan na ang kalibutan. Maunang, ang constitution is God's covenant. Walay labot ang administration sa akong pagdeklarar sa gobyerno, walay labot ang administration. Nga naman, kay ang administration ninyo sa federal, sa corporate, mga kawatan, mga nanglingla sa inyong katungod, maunang wala nako na siya apila. Kay nga naman, kay ang paghatag nako sa yuta, mahimo na ang mangulo sa kada yuta, mahimo na siyang tribal chieftain, Brother Dong. Mauna siya ang kuan nga sa ato, sa Genesis 3, the disobedience of man, nga naapo na sa 14. Maunang 2014 po diri, ni barog na, barog iligan. 4th of July 2014, gideklarar na ko, we take our government back. Diha sa City Hall, check on your record. Kay kini recorded ni siya diri na mo. The pronouncement of judgment na naapo na sa Revelation 20.
2020. Nga ang inyong ngalan, di gani mahasulat diri, di gani mumuuli sa Ginoo, matatakan gyud kamo sa national ID. Pasensya lang gyud mo mga kaigsunan ko, ingon ani ang akong pulong, medyo hait gyud kaayo siya, kay nga naman, daghan ang maigo, pero og maigo mo, malipay gyud mo sa ato pa nakasabot na gyud mo, kay mauna ning panahon, sa panawagan, sa pulong sa Ginoo, nga unta mutuhok sa inyong kasing-kasing, ug amo kining ipasundayag, among ipadayag, ato ni siyang pandayon nganhi sa kahanginan, Q&A, aron ug unsay di man klaro, atong klaruhon, kay aron ang tanan makasabot, kay ang pangutana sa isa, naapoy kadaghanan, nga maupoy pangutana. So para ang tubag, isaho nato, isara ang tubag. Back to the studio, Dudong Flores. Okay, Magistino, salamat kayo sa imo ang gi-saysay o gi-pamahayag dayon ni Amay ga-kwa na to, ga-tix Magistino, matod pa niya, good morning ninyo diha, sir. Mangutana lang ko ninyo, sir, dong ugang Magistino. Unsa de religion ni Magistino, salamat na minam itiri sa Apollo. Gusto ko ni imang tingog, brother, dong, okay. Mangutana siya, Magistino, nga, kuhan ko no, kininiang, unsa ba kunoy kanang brag religion nga gi-barugan ko no ni mo? Ay nag-isgot manggugag religion bahin sa relihiyon. Ang pulong sa Ginoo dili relihiyon. Ako nagbasa lang kog scripture, brother dong. Nga kita gilangkuban kita sa covenant ang ako karong gideklarar the divine government. Divine government meaning gobyerno sa manulunda, sa magbubuhat sa langit ug sa yuta. I am the chosen one to mediate between God and man. Mediator ako. So I am mediating. Kaya ako may redeemer. Giredeeman ako ang patrimony of the nation. Meaning sa atong preamble, patrimony of the nation, ako mangod siyang na-redeem, brother dong. Mm-hmm. So siyempre, naagoy mo barug in behalf of God, di ba? In behalf of God and country, naagoy mo barug. Naagoy pinili ang Ginoo. Og ang pinili sa Ginoo, dili na mo barug nga siya religion. Ang akong gibarug diri, gospel ministry of the Holy Spirit for salvation is not a church, is not a religion, but it is a fellowship. It's a fellowship order, ministerial order, meaning we can discuss and talk about the Word of God nga mahimo ni siyang buhi nga pulong. Kay og atong basahon, ang pulong sa Ginoo, buhi na. Kay ang Old Testament, dili na ingon, kay ni barug na karon ang atong gobyerno, kalimtan na nato ang Old Testament, kalimtan sad nato ang New Testament. Hindi po. Ang gagawin natin, ganito po, i-consolidate natin ang Old Testament and New Testament into one book, the Book of the Living. Kita na karon. Kaya ang atong programa sa Book of the Living, the Third Testament. The Book of the Living is the Third Testament. Ang inyong mga ngalan na kasulat na pud unya na diri. Kinsay nakalista diri, kinsay nagdumala diri, kinsay kuyog, nga nibarog ang bagong langit o bagong yuta. Ang gobyerno, divino nga gobyerno sa Ginoo, nga maunang naa sa atong constitution. Brother Dong, if you allow me, I would like to read the preamble sa Amerika ug sa Pilipinas. Kay nga naman, kay ang Amerika ug ang Pilipinas, parihara na sila tanan ug preamble. Parihara na sila tanan ug kanang mga batas. Diha na lang na siya dayon mausab, Brother Dong, dinha sa exploitation of minerals and natural resources ug ang mga nagdumala. But let me make it very clear. Nga sa sinugdanan pa, sa 1935, 1973, ug karon mauni siya karon ang existing 1987. Ato lang i-reflect ang first constitution nato nga original, ug karon ang atong 1987 constitution, nga mauni siya ang atong gipabarog, Brother Dong. Nga ang 1987 constitution sa transitory amendment, constitution mo barug ang sovereignty. Maunang ang mission and vision of the republic is to seek sovereignty. Dili religion po. Divine government.
Kay ang pulong na sa Ginoo ang matuman, dili na pulong sa tao. Ang balaod na sa Ginoo ang mubarog, dili ng balaod, nga gimugna, nga gipanday sa inyong panggamhanan. Since 1986, wala nay gipanday ang, wala nay katungod, mupanday. After 1993, dagdagan lang na ito nag 10 years, kaya na may prescription nga 10 years. 2003 plus one day, 2004. Wala na gyoy katungod nga mupanday ang Senado o ang Congressman o ang Presidente pa nga mumugna pa in behalf of the constitutional rights of the people. Wala na kay, wala man sa ila ang teritoryo, Brother Dong. Maugani na ang Pilipinas sa ilang Presidential Decree 292 nga mauna ilang pambatasang pambansa. No, way batasang pambansa. 292. Kay dadiri man unta na sa iligan mo barog na, pero di man nila mapabarog kay wa man sa ila ang teritoryo. Wala sa ila ang titulo. Naa sa ako, Brother Dong. Maunay problema. So Article 1, Patrimony of the Nation. Ang preamble. Karon unsay diferensya sa preamble sa Pilipinas ug sa Amerika? Kinilang anduha atong kwanon. Inyo ning ni ang ato ni siyang tuhupon sa atong kasing-kasing. Nga ang preamble, mauna ang prayer nato sa Ginoo. Kay kini, ato yun ni siyang tumanon, we like it or not. We have to do it. At lahat ng mga administrator sa atong panggamhanan, nanumpa sila sa Ginoo, nga musilbi sila sa Ginoo ug sa katawhan, but they fail. Wala ma-promulgate ang Constitution. And please, allow me to read sa atong preamble sa Amerika ug sa Pilipinas. Sa Pilipinas, mauni gaingon. We, the aid of Almighty God, in order to build a just and humane society and establish a government. So wala pa gyud siya maka-establish, no? And establish a government that shall embody our ideals and aspirations to promote the common good, conserve and develop our patrimony. Mauna siyang ancestral land na to, yutang kabilin. The patrimony, and secure to ourselves and our posterity and blessing of independence and democracy under the rule of law, maunang covenant, constitution, and a regime of truth, justice, freedom, love and equality and peace, do ordain and promulgate this constitution. So ang atong federal government organization, they fail. Inyo gyung ipaabot ang atong radyo ngadto sa presidente, pero ang atong radyo naabot na sa gawas. Maunang ang Russia, nag-resign na si Vladimir Putin kay ilang usbon ang ilang constitution. Now let me ilang government. Now let me read sa Amerika. Unsa man ang preamble sa United States of America? This is what it says. We the people of United States of America, in order to form a more perfect union, establish justice, ensure domestic tranquility, provide for the common defense, promote the general welfare, and secure the blessing of liberty to ourselves and our posterity, do ordain and establish this constitution for United States of America. So ang ilaha for United States of America, ang ilang preamble nakasulat sugod lang ha, we the sovereign, we the people of United States, whereby ang Pilipinas, we the sovereign Filipino people. Nakita nimo Brother Dong, na og wala ang sovereignty, kinsa man ang sovereignty? Ang motherland, the mother queen, the queen of flower, the queen of salvation, the queen of the south, the alpha and omega is the sovereignty. Kung wala ni siya nga mo deklarar para sa inyo, dili makit-an kung kinsay sovereign. Pero giwala naman na sa 1973 Constitution, Majesty, o sa 1987, wala naman na nagibutang lang with the sovereign Filipino people. Ilan naman nagibutang diya? Naa, Brother Dong.
Ana gyapon? 1987 na ah. Sa amin ako 1935 ra gibutang nila pagkabot sa pag-amend nila, wala nila giwala nila. Gi-amend nila ang ilang pag-amend nila sa Article 1 ni adtong 1935 nakasulat ang Treaty of Paris, the Treaty of Peace, December 10, 1898. Sa diha na nga ilang gi-amend adtong 1973, gikuha nila ang Treaty of Paris, but ang teritoryo sa Pilipinas na, mauna ng 01. Ang 0104, mauna siya ang Treaty of Paris. Dili mangguni makansilar. Mauni, Brother Dong, wapo kayo mong pangutana, dinha sa Article 1 ni President Marcos, wala niya, gikuha niya ang Treaty of Paris kay ilamang i-aminda ang Civil Case 3957P. Ilang i-amend nga inri mani kasabutan ni sa tibuok kalibutan nga gilagdaan ni siya sa Royal Decree Protocol OCT 01-4 under Civil Case 3957P 1764 ended 1965. Kuha ni mo, Brother Dong? Oo. Mauna siyang wala nila gi-carry over ang Treaty of Paris in 1973. Unya, diha sa 1987, naagyapon, Pilipinas na lang, ilan ang gihimo nga murag, nawalagid siya, fluvial, water, kuan na lang, kay ilamang ipamugna ang maritime law, under Republic Act 3815 of the Penal Code, it is illegal. Dili siya illegal ang maritime. Nakalitid man yun na sa 3815, Brother Dong. Nga niingon man diri, nga provided treaties and the law of preferential application provision of this code, Republic Act 3815, shall be enforced not only within the Philippine archipelago. Dili di ay kay sa ato ram Pilipinas ang teritoryo. Not only within Philippine archipelago, including its atmosphere, its interior waters, and maritime zone. Kalang maritime zone sa katubigan, kay maunay ilang gigamit, maunang ang bandila sa Pilipinas na anabitaw siya yellow border, maritime na siya, Brother Dong. Ni adtong 1987, na ilisan na, nabutangan na ang bandila sa Pilipinas o yellow border, meaning maritime law na sila, UCC, Universal Commerce na sila. Then, niingon dayon, but also outside its jurisdiction. So, dili lang di ay ang Pilipinas ang naay teritoryo diri sa ato, kundi ang katibukan sa kalibutan iyaha. Mauna ning ako karong gideklarar nga ang Treaty of Paris na redeem naman ako. Maunang astang bahandi, ako naman ang na-redeem ang Treaty of Paris Federal Reserve System on the United Secret Book of Redemption. Ayan, nakita mo, United Secret Book of Redemption of the Treaty of Paris, Federal Reserve System. So, ang yuta ug ang bahandi, na-redeem na na under the Secret Book of Redemption. Kay ang Secret Book of Redemption, good, Brother Dong, maunang nakatala diha sa Patrimony of the Nation. Kinsa na siya? Mauna siyang Queen of Flower, Queen of Salvation, Queen of the Motherland, Queen of Light, Queen Power, Alpha and Omega. Kana siya, Queen of the South. Mauna siya, Brother Dong. Dili na siya isaray titulo. Pito kabuok titulo. Maunang ang atong bandila sa Sovereign Crown, sa bagong bandila. Pito ang iyang danag. Pito ang titulo, Majesty. Isa rin ang iya. Ha? Sa pito katitulo, isa rin ang nag-iya. Pito katitulo. Pito katitulo sa ngalan sa Ginoo. Oh. Isa rin ang iya. Mao ba? Ang Queen of Flower, siya ng Queen of Salvation. Queen of Salvation, Queen of Light, Queen of Motherland. Kaya nga no, ugtiaw mo na, Brother Dong, kung daghan ka ang tag-iya, dili good siya. United we stand, divided we fall. Dili good ta magkahiusa. Ang Ginoo isara. Dili daghan. Isara yun. So, kinsa man ang akong anak nga si Salvador Han. Siya ang espiritu nga anak sa Diyos under the divine plan. Gipadalag yun na siya nga muabot siya sa New Testament. Nga ang sa New Testament, muabot siya kay naa siya'y covenant.
ang covenant niya nga siya i malangsang gyud siya sa cross para ang sala sa katawhan mapasaylo hangtod mo abot ang Espiritu Santo. Mo nang risen Christ the Holy Spirit. Feminine Christ na siya, babae na siya, inang bayan na siya. Pero ang anak mo nang ang moabot, mother and son. So kinsa man si King Salvador, mao nang ilang ninyo nga ilang gakugus-kuguson nga nahimong idolatry, bawal ang idolatry kay dili gyud mo makakita sa kamaturan nga ang inyong mangluluwas, inyo lang gyapong gikugus-kugus nga way buot. Sayop kayo mo. Unya no, nam gipatay na ninyo, nahimo na na siyang itod. Natingaka sa ilaha pong naapoy January dito sa Manila. Ang ilang Hesus itom na, nasunog na. Sunog. Unya, musugot mo ang inyong Ginoo sunugon? Kamug yung mga tao sa kalibutan, no? Mga mananap gyud ba? Mo nang niingon ang Ginoo sa Biblia ba? Ang mga tao mananap na. Maunang ang kaluwasan dili para sa tanan. Pero ang katudlo ana majesty kay mga Espanyol man kay mao may kadalaan ang kuan nila. Dili man ang Espanyol. Naa ang Katoliko. Dili ang Espanyol. Ayaw pa sa nila ang reliyon lagi ang reliyon kay ang Espanyol man to kay Katoliko man kay diehard man kay to sa Katoliko to mga kuan sila na Espino. Wala o kuan pa man mao may ilang gipamugna kay ngano man brother dong. Diri mauna og kung naamang God sa Biblia nakasulat dili ta mag-idolatry, di ba? Naaman. So ipakita gyud na nga ang mga tao ga-idolatry gyud ang picture. Di na man mao ang kuan, ang itsura. Dili gyud mo katultol kay ang inyong gusto, Amerikano, blue eyes. Dili man kay ang sinugdanan ana, ang paraiso naaman diri sa ato, nagtungtong man diri sa ato. Oh, gusto gyud nyo mag-Amerikano, pahawa mo diri. Kay nahimo gyud mo, minang miingon ko pahawa yawa. Kay ngano, ang Ginoo, kamo di ay moy magbuot kinsay pilion sa Ginoo. Ang inyong presidente, naa na moy inyong presidente. Kamo ang mopili, mauna na siya sa atong covenant, sa atong constitution, electoral tribunal. Meaning tribunal means iyahang katungod sa katawhan. Katawhan sa Ginoo. Sa ato na siya. Unya, ang inyong katungod, inyong manggibaligya po sa isa ra ka paniud to. Mga maon mong mga anak mo ni Esau, sama na sa na si Esau, si Jacob o si Esau. Ang inyong buto, inyo lang gibaligya sa isa ka panihapon, sa isa ka adlaw nga kaon lang. Tapos, magutom na sad kamo. Karon, di na gyud na. Lisod yun kaayo ang inyong kahimtang. Maunang wa na tayo eleksyon, Brother Dong. Sa atong first thing ini, wa ko kay balog na bagyo election eventually, pero ilukpon sa na sa kwan, mupili ang tag-iya sa yuta, ang mupili kinsa iyang pabarugon nga kinsa tong naay gahom with an inspiration from the Holy Spirit within meaning kung ang Ginoo pod naa kanila nga sila na dihugan sad sila nga ang inspiration is to rule the community. Ako magyut silang pabarugon. Iatag na ako sa ila ang ilang teritoryo. Nakasulat na naana sa Deuteronomy. Maunang naang, wala ko'y gisubay diri, kundili ang pagpamatuod lang nga ang pulong sa Diyos buhi. Kay ang iyang mga anak buhi. Kinsa tong niuli, iyahato sa Ginoo. Ang musupak, rebuildi na, tunglo na, mga matay gyud mo, wa ko'y mahimo, kay giandam na ang impyerno, giandam na sad sa Ginoo, nay langit, nay impyerno. Magpabilin mo sa kalibutan, adto gyud mo, ug mamatay na mo, dito na gyud mo sa magma. Nakasulat na siya sa Revelation 20 ba? Naama na tanan sa mga manulunda nga gisulti mo unang sa tanang propeta, Brother Dong. Ang nakasulat tanan sa Biblia, ato na lang ng isahon. Nakapoint na siya sa adlaw karon. Sa pagbalik sa Espiritu Santo, naana sa buhat. Buhat na sa Espiritu Santo. So tanan, bisag sa Genesis, nakasulat na siya sa ikatulo kaadlaw, mauna yung maabot diri. Kini karon, mauna ni nagsugod na ang ground zero sa Holy Spirit na pod, parihan ng panahon ni Kristo sa una, nga dili man gyud nga pag-abot atong na zero-zero, nagsugod na yun, no, naglakaw pa na siya. Gilakaw pa na niya, hantun ni Barugdain ang Christianity, nga katong namatay na siya.
So, na mahunong po ang Christianity sa revelation nga nag-self-reveal. Naana siya sa EPRA 8371, self-delineation, self-government, nga kini national unity, government ni siya, mo incorporate ni sa inyong constitution. Dili ni siya, EPRA lang. Unsa naman di ay nahitabo sa Republic Act 7160. Paano di ay ang ilang system? Usbo na to ang tao. Ang tao diha, puro na mga drug lords, daghan. 95% drug lords. Kanang ilahang mga gipamalit sa inyong mga buhis, gika na sa drug, gika na sa mga kutong. Unya, matawag mo dibino gobyerno. Unya, ang mga tao, gahig ulo. Saon man na, maunang naa ang pangayag, Brother Dong. Mm. Naa ang linog, naa ang tsunami, tsunami sa inyong bulsa, tsunami sa inyong tiyan, tanan tsunami mo abot diha sa inyo, kay ngano, tungod sa wala pagsunod sa atong konstitusyon. Ngayon good na sa atong preamble, prayer good na, do ordain and promulgate this constitution. Di alanta, wala man ko maghimog balaod, Brother Dong. Kundi ang pagtuman man lang, di ba? Nga naana siya, ako yun ang gimog na, atong September 11, 2017, naanay ni Gula, ako na nang gipagula ang ground zero, ground level. Nga kana, ato na siyang gimugna ang atong panggamhanan diri. Nga sa sunugdanan pa sa atong programa, ako na siyang giproklamar o akong gibasa sa kahanginan. Inyo lang balikon ang atong programa. Kay, ug ako po na sige ninyo basahon, di ta mahunong. Aron ta makapadayon o patinaw sa inyo, balikin ninyo ang inyong programa ni adtong September 2017. Ato nang gideklarar ang ground zero, groundbreaking. Ikatulo na karon katuig. Ato na yun ni siyang pabarugon kay ugdili, basi guay mabilin unya ninyo. Nga niya akong basahon ha, the Royal Crown, Kingdom Filipina Hacienda. September 11, 2017. Royal Decree Order, OCC, KFA 01-4. Kini na dawat ni sa katibukan ha. Niingo na oh, a Declaration of Independence of the New Sovereign Republic. Declare July 4, 2014, Rise Motherland, Iligan City, has founded the Ground Zero, was concluded the groundbreaking ceremony in the promulgation of the 1987 Constitution, General Provision Article 16, Section 2 and 5. Kanang 5, mauna siya ang military hanga, ang military, kinahanglan ang puwersa sa military, mubarug yun nganhi sa sobrenya. Naarabay good news. Ang good news karon nga nainigua sometime last Friday man siguro, nga ang kapulisan, ang AFP, dili kinahanglan mo protekta sa politiko, kundili ang sa katawhan o sa konstitusyon. Mauna siyang kagwapo karon nga ang atong tingog, sa akong nahibawan, ang atong tingog, lanog nag-ayo o nakaabot na yun na dito. O niingon, akong padayunon lang ning niang sa, diha lang ta sa heading, no? Niingon ko. The General Provision Article 16, Section 2 and 5, and the amendment of Article 18 is now in order to whip. Kinilang Section 1, niingon ko ha, kinilang ha, niingon ko, Section 3, number 1, Section 3 of the 1987 Article 18, all existing law, decrees, executive order, proclamation, letters of instruction, and other executive issuance not inconsistent with the Constitution have been revoked. Revoked na kay nga naman, dili man tagod pwede magduha og gobyerno, Brother Dong. Mm. Dili, kay isara ang Constitution. Either ako ang sayop o sila ang sayop. Maunang akong gipamaagi sa katawhan, ngani sa kahanginan, atong gipamahayag aron walay duha-duha. Kay ang batas sa Ginoo, transparency, nahimutang whistleblower. Di man, kay naaman sa Biblia, nakasulat man sa Biblia, everything what is hidden must be exposed. Exposed, exposed, exposed. Naapod sa Section 45,
sa EPRA 8371. Transparency. Unya, si Duterte, iya na yung gipagawas ang FOI bill. Freedom of information. Kaya og unsay information nga kinangla namo din ha sa atong panggamhanan diri, ilag yun ang ipagawa. Violation na. Unya, kay na naman ta sa transparency. Very important ni Brother Dong. Nga og muanha ko sa pundok nga nagkagubot, sigurado gyud na nga naagyud nay media. Naagyud nay mukuha og record. Muanha gani ko sa opisina sa isig ka opisina sa Barangay Incorporated nga de facto na na sila. They are already revoked. Dili na sila gobyerno. Ug muanha gani ko kay nay reklamo. Recorded gyud na ug mag-record sad sila. Dili kay kita lang ang mag-record, Brother Dong. Asta sad sila mag-record sila sama atong niadto ko sa Del Carmen. Recorded man nato ang among bisita dito. Kay aron musablay na atay ikapakita sa kahanginan. Kay ang atong gobyerno magsugod sa kahanginan na aman nakasulat gud na sa Revelation 20:30. Oh, so ato ginantumanon, nagtuman lang ta sa balaod sa Ginoo. Wala ko maghari-hari nga ako kundi ang maghari ang pulong iya sa Ginoo. Atong tumanon kay aron kita matuman ni. Kini lang Section 10 pud ha. All court, so tanan korte ha. Tanan korte, ma Supreme Court, ma RTC dire, ma prosecutor, municipal court, kana isara na sila ka korte corporation. So karon atong basahon, naa sa Section 10 of Article 18. All courts existing at the time of the ratification of this Constitution 1987 amendment. So niingon diri after the ratification of 1987 amendment is expunged. Anda wala na sila, it's off record na. Niingon din under provision of the existing rule of court. So ang provision daw sa Rule of Court Judiciary Act mauna siya ang Article 8. So ang Article 8 of the Judicial Section 5.1 original territory, nga ang original territory ang gipangita ana after muguwa ang Supreme Court. Magawa gani ang Supreme Court resolution and entry judgment, mubarog na ng highest tribunal Supreme Court. Mauna ni siya karon ang nagdeklarar. And provision, ngayon, let me continue ha. The procedural laws not inconsistent with this constitution has been repealed by the Supreme Court on the entry judgment null and void ab initio for lack of jurisdiction September 26, 2006. So 2006 pa walay korte, wala na na maunang ang kinakadak ang problema sa katawhan ang yuta na arabay dako kayo nga problema din sa Batangas nga naana sa radyo ang LRA o ang Register of Deeds. Daghang kayong nagreklamo nga ang ilang titulo na kuno sila'y Torrens title na ang uban na apoy kadti ngano kuno nga gi-cancel sa Register of Deeds og sa LRA. Kay ang nangwarta ang LRA man og ang RTC, ang Register of Deeds na ang nangwarta. Maunang nagkagubot sila sa Manila og matod pa dito sa nagsibya unsay ang ingon, dili lang kamo tibuok Pilipinas mauna ni ang problema. Back to the studio, Dudong Flores. Hello, are you there? Okay, let me continue. Now, number 3, Section 12. Unsay nakasulat sulat diri? Mauni siya ang akong declaration, pronouncement ni sa atong promulgation sa Constitution, Section 12. The Supreme Court shall within 1 year after the ratification of this Constitution. Unsa man ang 1 year, 1987 man na-ratify ang atong Constitution. So after a year, 1 year and 1 month yan. Ilan na dining i-promulgate dapat? Unsay giingon? Adopt a systematic plan to expedite the decision or resolution of cases or matter pending by the Supreme Court or the lower court prior to the effectivity of this constitution. A similar plan shall be adopted for all special court and quasi-judicial bodies. Mauna ni siya ron ang Section 13. Resolve the undersigned entry judgment GR 171813. Resolve
Nakita ninyo, ang entry judgment sa Supreme Court is September 6, 2016. Naana siya'y 10 years prescription. Whether they like it or not, ma-prescribe yun ng entry judgment sa Supreme Court at itong GR171913 nga mauna siyang Article 1. So karon na-prescribe ni siya mo ng 2016, wala nag-i-korte. Ang mubarog, ang highest tribunal Supreme Court, nga ako nang na-istorya, si Anhing, ang Anhing Provincial Director, James Umpa, nga ang Pilipinas nangita sa highest tribunal court. O ni-accept siya si Ju Pantoja, witness good siya. He was there when yung late prosecutor James Umpa, he's a very kind man. Unsay ingon niya, God bless him, and I know one day mubalik ra na yung espiritu, muanhira na diri sa ato, mga kaigsunan ko, kay di mamatay ang espiritu sa mga taong balaan. So unsa man niingon jud siya, naagad si Ju Pantoja nga niingon si prosecutor director Region 10 Umpa nga ang Pilipinas nangita sa highest tribunal court, og akong giingon og ang akong tubag, prosecutor direct, dili ba ang maka-declare sa highest tribunal court ang tag-iya sa OCT 01-4? Unsay ingon niya? Yes. Nakurat siya, nalisang siya sa dihang nakita niyang ako di ay mautong nag-request ko sa iya para diri sa Iligan, sa RTC, nga ila kong tabangan nga makuha na unta nato ang na-approve nako, nga na-approve ko sa release of funds sa Bangko Sentral nga nisulat ko sa IMF o Bangko Sentral regarding anang baloi nga tubig diha, nga patubig diha sa baloi. Di ka na sa yuta na sa akong lula manggod. Pero ang yuta sa akong lula, niabot man na sa 01-4. So, na-release ang funds, gi-release ako, bisag wala ko'y escrow number. Pero wa ko'y escrow number, kung kamaog yun sila, kasabot man sila na, dili ko nila lilungon, pero kabalo ko, gi-conspire ko. Maunang nag-request yug ko, og kanang investigation sa Secretary Dilema sa NBI nga ipa-investigate yun kining ni ang conspiracy sa Iligan. Og nahitabo na siya. Grabe, 10 years after, maupapod nga diritong taga-NBI, nalipay yun ko nga naabot sila, nga nag-investigate sad sila regarding passport. Ako nang gi-appeal ang passport, ang kanang kwarta nato, ang atong sa atong LTO, kanang akong plaka diri, gi-appeal na nako tanan. O kung sa kuan nila, naingon ko, kay nangutan na siya, gobyerno ra ang maka-issue. Kung tama ka, ang Republic of the Philippine Corporation, federal, is not a government, LTO. Klaro kay na ako'y manifestation anak brother dong, back to you. Okay, Majesty. Tinood yun na, Majesty, no? Tinood yun na nga ang maka-issue o plaka. Maura yun ang atong gobyerno nga tinood dili para sa aning kuan ato ang gobyerno sa Pilipinas nga base lagi sa atong gihisgotan sa unahan mga kaigsoonan nga giamend na ni President Cory Aquino ni atong 1986 nga ang Philippine Republic is a corporate republic is not a government. Mao na, Majesty. So ang kuan gyud na nga ikaw ray maka issue ana og mga kuan kini ang mga plaka sa sakyanan karon bisan gani nagpamatuod mga kaigsoonan tan-aw ninyo ang mga sakyanan karon wala na man di plaka nga nagdala nagbitbit og Philippine Republic ang plaka karon virtual plate kanang virtual plate virtual so imo himo lang na nga plaka mo na na imo nya no nay QR ba na kanang QR means naka-appeal na sa imong RFID kay og nakay RFID unya ang imong plate ID mo-reflect na sa imong 666, sa imong kanang ilang i-implant sa imong ID. Kaya bisag asa ka paingon, di nagyug ka katago, wa na kay taguanan. Mao na siyang delikado, pwede na nilang pabuton ng imong sakyanan. Kaya nung dumuadtong na isa ka nitabang sa Pilipinas ni atong hayan bitaw, Yolanda. Nga katong aktor gani nga iyan sakyanan ni buto, gipabuto man to, naka-QR man good siya. Nitabang man siya sa Pilipinas, og naa man siya iikuan at tumautong gipabuto. Katong si John F. Kennedy, nga nung gipusil man to siya, dili man to, kay maghimo naman siya gold dollar.
Unya, 10 years later, ni kuampod din sa katong si Ronald Reagan, mauna po, manghulam na po kwarta sa ato, nga ang nipirma, mautong uncut dollar. Ang uncut dollar, wa na matiwas, brother Dong. Wala na siya na-cutting, wala na nabutan. Wala man ang nipirma, si Marcos man ang nipirma, nga private council, di man government. Kanto kay ipakanaog naman si Marcos. So, usa to ka another conspiracy. Mga pila to ka million ang amount, Majesty, sa uncut dollar nga ilang gi-print, Majesty? Abi nimo no? Og naamang gina sa ako ang kuan, maabot na siya og kanang pil, dili na ko ma-exact ang number ha, basta moabot nag trillion. Asan man to ron, Majesty? Asan man ang uncut dollar? Naa diri sa Pilipinas, wa kagawas. Gipang upakan ni atong mga general nga si Nika, kanang Nika ang gagam, kanang Nika National Intelligence Coordinating Agency nga namugna na ni atong 1989 nga si President Fidel Ramos ang maong namugna anang NICA to protect sovereign issues daw. Pero dili ang sovereign issues, mauna siyang sovereign debt, ang pautang, ang pagpangutang, ang pagbaligya sa maunang dako kay problema ang inyong presidente nga si Duterte karon, nga ang pagpamiligya sa government-owned corporation, ang mga squatting syndicates nga kining si Ayala, si Subel, nga kining ABS-CBN, nagkagubot yun ang Pilipinas tungod ini. Kinsa'y makasulbad, ana, ako ra. Ngay, kanang NICA, National Intelligence Coordinating Agency, ahinsya ra na, repel na na siya, Brother Dong, na maunay gilingkuran sa mga general ug ang general ni na-cancel na yun. Nga, naagan niya nawag sa ako, naluoy kay siya nako ba nga, niingon good siya nga, Majesty, kanang naang si Gisayon, kanang bakak ng Gisayon, na ay nagpaluyo ana, kaila ko sa nagpaluyo ana. Oh, nega kuan Majesty lagi na pero nega text na to nga matud pa niya, gusto siyang mangutana lang kun ninyo sir o kang Majesty. Kumusta na kuno ang Gisayon kay nga gidumala ni Dato magsisibya. Matud pa nga Dato magsisibya kay nanawagan man to sila nga muhatag daw og tag 1 million gold amount ba to kada tao basta moadto sa ilahang kingdom nya padayon ming naminaw kanunay diri sa barangay dito kalan. Okay, Majesty. Una sa tanan, muingon ganig kingdom naa din ha sila ang NCIP, okay? Ang National Commission of Indigenous People mao ni nahitabo nag after kang Jessica Soho. Abot, di-interview sila ni Jessica Soho. Huwag niingon si Jessica Soho nga, kay siyempre, parte yun na ni Jessica Soho bago na siya mulyamar sa news, naagyon na'y klaro nga pamahayag, di yun siya magpataka og sulti nga iyang aprubahan ang Gisayon kung ang Bangko Sentral muingon nga wala sila'y katungod. O, di, niingon ang Bangko Sentral wala'y katungod ang Gisayon nga muprinta ang Maharlika Nation. Ang Maharlika Nation walay katungod nga muprinta og Gisayon kay gobyerno ra gyud ang makaprinta og kwarta. Sa ako nang giingon, ang Bangko Sentral wala gani katungod muprinta og kwarta. Na aktong 1987 ang printa nga ilang gikwarta fiat na to. Kay ang katapos ang kwarta nga legal unta na lang maotong ABL ang bagong lipunan kay naatoy 87,000 metric tons of gold nga nakapundo. Nagpundo, naghimo man si Marcos og bahandi nga pinunduhan og ginto, maotong gipakanaog siya og maupotong namatay siya. Kay dili gyud mamatay gyud ka kung ikaw muprinta ka o ginto nga bahandi. Kining atong ginto nga bahandi nga nibarog sa Royal Sovereign Crown Bank, Kingdom Filipina Hacienda, ginto o yuta ang nakabackup ana. Civil Case 3957P, mga kaigsuunan ko, maunang diha sa kwarta, naa din ha ang Treaty of Paris, the Secret Book of Redemption,
of the Treaty of Paris na adinha ug ang World Settlement. Civil case 3957P. Gipirmahan ko na naay akong naong diha. Ug ang Bangko Sentral naay kopya ug kining kwartaha ni abot na ni siya ngadto sa Russia na adito gipahibalo nato sila bisag ang pagkuha sa 631 pallets of euro dollar nga mauna unta to ang muluwa sa Euroclear. Maunay karon ang sa Euroclear ni abot na na dito maunang sa TOV. Ang Euroclear is the TOV, Treaty of Versailles. Nga karon mag-usab gyud ni resign gyud ang presidente og mag-usab na sila og gobyerno. Unta na. Mauning ang inyong presidente raba. Diri raba ang inyong presidente, manaog yun siya or muduyog siya nato, okay man ko sa iya, basta siya na karon ang mukontak na ko. So, unsa man, ang iarabang anak si Paulo, o kining ni Ang-Ang, na ay dako kaayo nga ni Guwa last week, o kinsay nagpadala ana, pwede na nato basahon next week. Nga, ang iyang anak nga si Piulo, si Paulo or Piulo? Paulo. Nga si Paulo, anak ni Duterte, kauban nga nagpagawas, kauban nila na Ang-Ang, mga triad, nga kini sila, membro sa triad, nga maoy nagpagawas, ang ilang gipagawas, 6.4 tons lang. O ni Balor, o pila to, Brother Dong, ni Balor lang siya, o 6 billion dollars, piso. Pero ang tinuod ana 28 metric tons di ay 28 pallets ang gipagawa, 7 lang. Ug ang worth ini ni abot og my God, wala sa ako, di lang ko kahinumdum on record. I will make it clear nga ugma pwede na nato maklaro pero naana na sa media. Niguwa na na siya sa Inquirer. Dili na ako'y unang nagpagawa. Niguwa na na sa Inquirer. Nga ang kanang sila Fildon, apil na sila Fildon, ang nagpagawas ni ini, dako kaayo nga sensation. Kay niingon ra bagyo si Duterte, wa gyud siya pasayloon bisag ang iyang anak. So karon naanay ni guwa basig si Lenny Robredo ang nagpagawa ini. Kay nganuman, kay siya gibutang biya siya ni Duterte as the new czar sa kuan. Unya gipakanaog sad siya. So na-insulto siya nga kanang pagani mahuman ang iyang termino nga maka-report siya, gipakanaog naman si Lenny kay naana po di ay siya ay nakuha nga mga ebidensya. Ug naana sa newspaper ron, Brother Dong. Nga ang kadtong shabu nga niguwa, dili to siya 6.4 metric tons. 28 di ito. Unya ang uban ni abot na dito sa Subic Bay, gibalhin sa Subic Bay. Unya ang uban tuan na sa dalan. Giabot na ngadto sa mga panggamhanan. Naabot na sa mga panggamhanan sa mga barangay, maunang daghang kaayong mga barangay ug mga mayor nga ni apil ni ana sa kuan sa negosyo. Kay dalit ra kwarta. Sukay halin. Maunang ang kuan ni Duterte, ang iyahang plataporma sa iyang pagdaog, narco-politics. Narco-politics, ugulay drugs, then let's make one. Pero daghan siyang nakuha ng mga nag-create og drugs, pero wa niya makita itong sa Sambales, sa ilalong sa kuweba sa Sambales. Nga na ay dako kayong laboratorio sa ilalong sa Sambales, nang guha manitanan. Dili lang matuhog kay ang mga tao, dali kay makalimot. Maunay problema, butangan lang dahil sensation nga lain na po nga mga isyo. Unya, para sa anang eleksyon ni Marcos o ni Lenny, na ana, naghuma ng eleksyon, nahuma, mag-eleksyon na lagbalik, kay, paghapon ma-resolve. Kay ilan ba nyo karun? O karun mga tao karun, kay grabe ganyan lang nga postro ni Bongbong Marcos, kay mao mo dagag presidente, kay mao kunoy makaluwas sa tibuok Pilipinas, kay kung si Bongbong kunoy mo daog, magbawas ko na itong gold ni Marcos nga, kuhaan ko na ito, talimpi ko na ito ni Marcos sa una, Majesty, kay si Marcos ko na sa una,
abogado kuno siya ni kuan katong Diaz Antonio Diaz oh, Antonio Diaz siya kursinto, si Antonio Diaz ilang ingnon nga si Antonio Diaz mo espiritu ni Rizal. Dr. Si Rizal oh. Mine kayo nangulam niya pero tinood majesty ha? Tinood majesty nga kato si kuan kato si usana kanang Pop Pius XVI nga Pius XVI masiguro to nang hulam o gold ang Batikan sa tuwa dayon pagkahuman dito nang hulam sa mga pamilya nga mga Taliano at tangyang Taliano dayon pagkahuman gi para makuha kuno to nga gold nya kay kini kuno si Antonio Diaz usa kuno ni sa mga sumusunod ato sa mga hari mga kwa kuno mga kwadri ni hari dayon kining si Dr. Jose Rizal Mangod maobya nang si Dr. Jose Rizal mo gigamit nila majesty gud karon nya si kato kuno si Antonio Diaz iya ko nung gikuha nga abogado si Marcos pag-claim, pag-reclaim. Tinood na siya. Oh. Tinood na nga istorya. Oh. Kay ilamang gibutang nga si, nga ka na si Diaz, maunang espiritu ni Dr. Jose Rizal. Oh, Dr. Jose Rizal. Mauna espiritu ni Dr. Jose Rizal ni ato ng 1950. Sa 50s na na siya nga, si Marcos was the Senate President. Amunan ko pa to. Katong bago pa si Marcos nga, kana siya itap-nat sir sa bar kuno adto dayon gig-hire siya abogado. Oh, okay. Kuan ba ya sa nalundasan case? Habang dito siya sa prison sa kuan. Siya ba nag-defend sa iyang kaugalingon sa pagpatay sa iyang amahan, di ba? Motong gi-hire siya abogado. Oh, di man abogado man sad siya. Siya ang giingon hire ang abogado. Dili gi-hire siya abogado ni Diaz ba? Senate President. Kano sa ama na si kuan Senate President biya pud si nag-congressman din Senate President si Marcos. Nasayon mao gani na atong 1960 ha. Ang titulo sa OCT 01-4 giuli na na sa Great Britain sa Pilipinas. Unya ilaning niya ang si NBI Bulgarin for 5 years ni gi-investigate gyud nila ang OCT 01-4 kung tinuod ba gyud ang istorya ang dokumento, ang korte, ang royal decree, ilan ang gikuan tinuod man, mauna siyang niguwa na siya, nga na-argue na siya attested. Maunang si Marcos, ang nag-create din si Marcos, giandaman na siya kay si Marcos na amagunay lahing insik. Naana siya ay lahi nga insik, unya, gi-adapt na siya nga, ang iyahang, ang naana siya ay mentor, nga si Chiang Kai-shek, Chiang Kai-shek. Maunay iyahang mentor diha nga ang maunang ang China nakautang sa Pilipinas sa Bangko Sentral ha. Ang peoples of China nakautang og ginto sa 217,000 metric tons of gold. Recorded na ha on record na ako'y dokumento ana. Di na nato mapakita sa inyo. Ato lang ng masulti lang nato sa kanginan nga naana ang People's Bank of China nga gipirmahan na siya ni Mao Zedong. Mao Zedong. Sa Chairman of People's Communist Party Republic of China Tang Dynasty nga ang trust depositor ini sa El Banco Español, Filipino Offshore Capital si Tan Kai Ki. Mao ni siya pinirmado ni sa Board Chairman of the Central Bank si Miguel Cuaderno. Si Marcos ini legal counsel of PBM LSM 666. Kining niya kuani niya bolt ni siya kining tribunal bolt kuani ilang gihimong tao unya LSM sila na ako'y kahibalo ko ini sa pangalan dili lang kayo nako mahinumduman ang pasabot ini pero 666 mao ni ang gold vault gold volume nga nakapundo sa Central Bank nga gipirmahan nga si Marcos ni ingog legal counsel hantod si Marcos antag iya nga gipirmahan ni Father Jose Antonio Diaz nga kining si Father Antonio Diaz Brother Dong nga alias ni siya nga si Severino Santa Romana et al. Siya ang metal trust depositor sa TBM LSM. Nga kining si Santa Romana, general ni siya sa Pilipinas, kuan ni siya nga mahimo ni siya og pari. Unya, muuna siya ang nagpirma, nag-release, nga paghatod sa ginto, ngadto sa Vatican. Nga ang giallow ana,
87,000 metric tons lang pero ang 7 or gamay ra na I can get this on. Okay, okay, on possible code. So, naay portion nga niabot nga to nga gi-ship. Ang nag-ship ini si Father Jose Antonio Diaz. Nga alias Severino Santa Romana nga maupod ni kamag-anak ni Imelda. Imelda kamag-anak. Anak na siya, brother daw. Ilang gipatuo majesty nga si Jose Rizal Corona. Ilang gipatuo nga Jose Rizal. Sayop man, dili man na mao. Pareha gud nang ilang giingon nga ang Pilipinas ilisan kuno nila og Maharlika. Kasi giingon. Dili man na mao. Ngano ilisan man ni Duterte Maharlika ang Pilipinas, dili man na mao ang pangalan sa Pilipinas si Marcos. Oo, pero dili na sa panahon sa ni Miguel Lopez Legazpi. Og si Miguel Lopez Legazpi, mao na siya si Senior San Miguel nga ilang ingnon nga si Senior San Miguel, namatay na siya. Si Viceroy Royal de Legazpi, namatay siya, sanaa siya sa Manila, siya namatay, nagtabang siya sa mga tao diri sa mga nitibo nga naa ang iyang bukog naa sa Intramuros, naara din na sa Manila, wala na ingon nga kwan, diri siya namatay penniless, pero siya ang nanawagan ngadto sa iyang igsuon niya si King Philip Legazpi. Yan ang igsuon. Sabi niya, Majesty, I want your help. Send me ammunition because the natives here is being ang pirata, ang pirates noon, mao nang mga Muslim gikan sa Indonesia nanganhi diri to propagate Islam. Pero ilang giingon diri naa naman na diri ang mga tao, so naa may mga Muslim pero mga moderates, naay mga nangabot nga mga rebelde. Mao po nang mga extremists nga ang ilang gusto. Nga ang mga kwanmi mo, kwa naaman na historical account, brother Dong. Kana sila po-lapo, tausog na siya. Muslim na siya, but they were converted to Christianism. Nga si Miguel Lopez Legazpi, ang nakaabot sa Pilipinas, nga nakahimo sa titulo, nga nung ilimod man na ni Duterte, nga nung di man nila ipagawas si Senior San Miguel, si First Governor General, nga nung di man nila ipagawas nga si Governor General Miguel Lopez Legazpi ang nakapatitulo sa 01 ra na 01. 1965 December, in less than a year, in less than a month. December ni natituluhan, brother. Yeah, asa man ang area na 01, Majesty? Sa Pilipinas na, tibuok Pilipinas na ang 01. Pilipinas, ang tibuok Pilipinas ang 01. Kauban ng Sabah, Borneo. Nga kanang kanang Borneo, gipautang na, gipalis na ni Queen Elizabeth ngadto sa Sultan sa Kambulkair. Nakalis na, wala na na, di na na Kambulkair ang Borneo. Niuli na na siya sa 01-4. Kung ano mo kanoy kaabangan na, British magkamoy kaabangan na, Majesty? Oo, asa ang bayad? Kinsay gakuha sa bayad, ana? Gilis lang na, on record na, judicial record ang atong istoryahan ini. Di ta mag-istorya, maghimo-himo tag atong istorya. Manang nasayop si Presidente. Kulang ang iyang information. Unya, kinipod si Elizalde. Kini si Ilarde. Pataka lang po na siya agsulti. Nga niingon siya nga si King Philip, namatay ko no si King Philip o gonorrhea. No, dili si Elizalde, kanang tagiya San Miguel Beer. Nga ka na siya, mangadto na silag tribo. Ang mga ginto, pang-ilisan og sardinas, og ang mga babay dito, ilang gamiton, gipambuntisan, maunan din ha sa, diha sa kuan, diha sa Tibuli. Tibuli Bilaan, ka ng mga tribo din ha. Daghan mga gipambuntisan, maunan ang sakit ni Elizalde. Gunorya, nga namatay na, nga giulod. Iyang ibutang kang King Philip, pamataka lang ni si Ilarde ba, bantay yuga ha, magbantay yuga, kini si Ilarde, isa na ka, kakuan nga, nagpabarug diha, nga kanang C2C3, sila mo'y nagkuan, kay naa sila'y ilang mga gipanghatag sa ilang ayuta, aron na siya ang presyo, mutaas ang presyo sa ilahang land grabbing, kuyog na siya, ni kuan kaning senator, kaning si nadungog man ang namatay, nabuhi naman po. Pimentel? Agisas, bilyar? Bilyar, o. Naana on record. Kay kanang iyang mga gipang embargo ng mga yuta, labi na di as negros, gihimuan dahil na niyag mga housing.
dili na iya balik na sa tao. Ibalik na to na sa mga tao ang kanang naang mga yuta nga ilang gikuan. Nagkagubot man gyud ron. Nga mo nang giingon ni naana diha sa kuan nga kung ang mga yuta sa mga pobre panguhaon ug gipangamkam ni anang Ayala kanang naang silang subil ug kinsa nang mga panganiban tanan dapat na sila prusuhon o tinuod man. Dapat na silang pamirsun kay ngano man with full consent, full knowledge, pagpangamkam gyud siya. Pero katong namalit nga walay kaalam o ang inyong titulo di na gyud na inyo ana pud na. Pero ubutan gyud mo nga muduyog mo sa sovereign republic, naagyod mo'y katungod sa yuta, ug kamong mag-uuma, ipadayon gyud na ninyo inyong umahan. Ingon ana na siya, brother Dong, kay ang yuta, para na sa mag-uuma, dili na ni atong muangkon nga maghari, nga walay corona. Maunang diguwa po tong si Sultan Kiram, ang hari nga walang kaharian. Nga sa una, ang ilang si Sultan Kiram, no, unsay kuan ana, ilan ang alsahon, dili na mutunob og yuta. Alsahon kay matunglong kuno ilahang gingharian, basta mutunob na yuta. Oo. Unya, og asa gamit tong mga lugar nga naay masakiton, ilan dadun ang sultan, si Sultan Kiram. Ilan dadun kay, og kung muabot siya dito, maayo man ang ilahang mga kuan. Sakit. O, ilang mga sakit og ang mga kuan. So, ingon ana, ang karon ang tag-iya sa yuta, unsa ilang gimon, ilang biay-biayon, maunag yung tag-iya. Maunang yung nagpabarog sa ilang katungod, ilang biay-biayon, ilang bato-batuhon, maunang muuyog sa drone. Ang mubato-bato nila, mauna ni karon ang mga bulkano. Ang kining tsunami, bato-batuhon yun ka mo. Wala ko'y mahimo, kay ang sa ako nang giingon sa inyo, ang pagbarog sa kaharian sa Diyos ng Amahan, nga divine government, ang element na ang mo take care sa inyo. Ug ang mga tao nga mga enforcer, kauban na sila sa elemento. They are not above the law, but they are part of the element. Back to the studio. Okay, Magistino, no, dahil kayong salamat no, sa imuhang padayon nga kinapakikinabi sa katawahan sa kahanginan. Niya may tagal na itong pagtagal, Magistino, ay nangutan na matod padre, matod padre, good morning, sir. Ang utana lang ko ni Majesty katuyang gisugutan sa unahan kabahin sa iyahang kwarta sa sovereign government na nabay nasod nga midawat ana sir o unsa pud nga nasod gusto lang mi masayod sa tinuod na okay. Minamidri sa lugait kusugayo ang iyong signal din sa salamat okay, ang atong bahandi dili ni pareha sa G-Sayon nga ang ilang kwarta ga gawara-wara sila sa hangin. Nga wagyod sila'y katungod. Nga nanghatag na sila sa tibuok nasod o bilyon-bilyon. Nga ang ato ganing tao nga katawhan diri, wa gani gyud og kwarta. Ang kana, sayup na ila. Kay ang mga tao manggod, makadungo gani manghatag og kwarta, magdugok dayon. Sayup kaayo. Dugok dayon. No, ang akong kwarta magsugod grassroot. Kung ako, namaligya man ko, og gold bullion certificate akong gibaligya sa mga bangko, sa Bangko Sentral, for instance. Namaligya ko, akong gipahibalo kay mamaligya naman ko sa mga bangko diri, kining atong local banks diri, ako nang gipadad-an, namaligya ko og gold bullion certificate para ang inyong bangko makapadayon og inyong ma-exchange ang ilang ginto sa atong ginto unya. So, ang bangko diri sa ato sa lokal, wala na makadawat sa akong kwarta nga for legal tender. Kay nga no, wala man pud sila mo respond sa akong gold bullion certificate nga akong ibaligya sa kada bangko diri. Pero, bago na akong gikuan, dito ko sa Bangko Sentral ng Pilipinas, akong gibaligyaan ang Bangko Sentral ug ang presidente. O gitubag ko sa Bangko Sentral with the president. So, nai para sa Bangko Sentral, gitubag ko nila regarding myself of my gold bullion certificate o sa akong gold dollar. So, karon gitubag po sa Bangko Sentral ang akong gipadala sa presidente. Kaya ang presidente, dili manggod na iyan jurisdiction ang mutubag regarding gold bullion certificate pagpalit. Ang ako, for information dissemination sa presidente. Pero,
sigurado ko ang presidente na sayod kay ang nitubag ang naay jurisdiction nga motubag. Oh. So ang investigation department sa Mukwan mo ini tubag nga regarding gold bullion certificate. Kay ako man ang gobyerno. Ako man na approve naman ko 2009 pa. Nasayod naman ang IMF o ang Bangko Sentral nga ako'y tag-iya sa yuta. Oh. So, mauna siya nga, ang ako tanang sugo sa Bangko Sentral, mutubag biya sila nako. Kay og sayo pa ko, Brother Dongo, nag-print ako kwarta 2017 pa. Mm. Dito na sa ila ang atong kwarta, gipaabot ko na, kay dili ko gusto, nga og kung sayop man gani ko, ilan akong pahunungon. Mm. Tanan akong lakaw sa National Commission, ang nganhi sa pili, nganhi sa ato sa atong tugkaran ug ngadto sa tugkaran sa NCR. Sila tanan dito, nasayod na sila sa akong lakaw. NBI, AFP, PNP, sila tanan, DILG, DOJ. Walay ahinsya nga wala masayod sa akong lakaw. Munang dili ko mahadlok, wa koy kahadlok nga naman. Ako naman silang gipadalhan. All they have to do is answer me. Yes or no, or Majesty, stop. Mm. Naabay nakapahunong yun ako. Wala. Oh, wala. Kaya nga naman, insakto man, ako mang girestore ang gobyerno nga nawala. Ang konstitusyon nga dili nila mapromulgate. Ako may nagpromulgate. So maunang dili sila katandog, ilisa na. Kana tanang mga gipang kagubutan sa kalibutan ninyo, puro na siya conspiracy para kamo malibog. Unya, naagay dokumento nga niabot gikan pod sa PTD nga ang Amerika makig istorya nag sovereignty, di yun nila ipagawas ang sovereignty. Nga nung di man nila ipagawas ang sovereignty, pero kung ang presidente si Duterte nga ilang giingon nga gi-cancel ko no ang kaso ni President Duterte sa International Court of Justice, niingon nga gigon sa ICJ, sa United Nations, dili makansilar ang kaso. Mm. Kay nga naman, corporate to corporate, federal case man eh. Mm. Dili man eh sovereign case, federal. So manubag si Presidente sa under the federal law, kay under man siya, nanumpa naman sad siya sa federal. Labon bitaw ni atong 2016, akong ihatag sa iya ang titulo, aron mo barog ang sovereign republic ko, man siya. So karon ako na lang yun ang nagpabarog, kay kung di nato ni pabarogon, mga kaigsunan ko, unsa may inyong kaluwasan, gubon yun ni, way mabilin ni kinsa sa inyo. Ako na lang ang mabilin, kaluoy sa namo no, kamira ang mabilin, mingaw sa kaayo ang among kalibutan kung wala mo. So, kuyog mo na to, aron para bibo, para daghan. Pero kinanglan, magpa-ID sad mo. Kaya di mo magpa-ID, aw, pasensya lang. Ana ra man na, balaod man na, ang ako national unity. Unsa may inyong pangutana kung naabot naman ang akong bahandi ngadto sa laing gawas. Yes, ang kana lang legal tender. Kanang ato lang sinsilyo. Sinsilyo, meaning from 100 to 1 cent. Niabot na na ngadto sa daghang mga nasod. Pero nga to ra grassroot sa atong mga membro lang, dili na niabot sa mga bangko nga sama nang gisayon gawara-wara karon presuho na sila ron. Kay ngano ang NCIP nagtubag yun sa ila kay gitagaan sad sila ngadto sa Socorro Municipality persona non grata. Walay katungod gayod siya sa iyang deklarasyon. Kay kini karon po diri sa ato, kining mga mayor, kining ni ang mga konsihal o inyong mga barangay kapitan, sila mo nang gitawag o persona non grata. Puro ni sila persona non grata na ni barog nga walay katungdanan. Kay ang NCIP, nabasahon niya na natuugma ako nang ipaprint kay aron ato dayon na siyang imantala dahil nato na siya sa radyo, sa kahanginan, aron mo abot ni sa katibukan, aron daghan tag katabang nga mubarog ang iligan. Kay ako binantayan ko na ako'y satellite na kong kaugalingon. Mm. So, pero, bisan pa, ato yun nang idokumentar. Idokumentar yun ni nato
nga maabot ni ngadto kay naaman sila'y translator bisan pag atong radyo Binisaya naaman po in English ang atong dokumento in English man sad nakuha ni mo brother dong so makasabot gihapon sila muabot man ni didto so unsa na kining namulong diri maunay mo isyo og mga persona nan grata mao gani nang inyong mayor diri na naman ay warrant of arrest diri akong gipahatod ngadto sa DILG og sa mayor og sa Iligan PNP director I'm sure naminaw si Kwan karon oh naa di na sa inyong record naa ko wala mo diha sa inyong record og iyan ang gihimong ilo wa ko kabalo pero di na dapat niya itago kay ngano ang succeeding superintendent PNP moy mubuhat ana kay di na gyud na pakanaugo na gyud nato ang mayor kay ang ilang constitution 525 is under EPRA 16 mauna siyang economic structure oh ang ilang constitution po sa federal economic structure dili na siya constitution nga atong existing nga ang atong existing gobyerno sa katawhan maunang ang atong bahandi brother dong ngadto na sa grassroots maunang kinsay ni dawat antong namaligyag ice cream namaligyag mga utanon ang kaning panweldo namo di lang na ko unahon kay ngano di ko gusto nga ang atong mga kaigsunan nga mga pobre permi mabiyaan unahon nako nang ubos grassroots ground zero mao nang amo nay gigamit namong panweldo diri no nang ako nanawagan ko nga hinaot paunta nga ang ABL nga habang magamit pa ng piso kay aron ato nang gamiton ang ABL para mahatagan na nako og either 6 months nga magamit pa ang ABL nga kwarta pwede pa na ma-extend or another 6 months depende lang Namin mo dawat ang bagong lipunan magistri nga kuan man magistri demonetize naman na siya brother do oo nya pero kana bisag demonetize na kay ang kwarta nga inyong gigamit ron gideklarar naman na adtong namatay nga si Espinilla demonetized ni adtong December 27, 2017 declared na nang demonetized kay ngano man ang paghimo ana wa gyud nay pundo kay wa man gyud siya pundo nga demonetized gold. Ato klaro way pundo nga gold why gold oh fiat fiat na siya brother dong why pundo nga gold ang ABL na pero demonetized pero pwede natong magamit as our transition currency habang magprinta na tagdaghan para sa tibuok Pilipinas kay ang akong giprinta igo regyud ni siya para sa panweldo ug sa merkado diri sa Dakbayan sa Iligan dako gihapon kay ni makining akong bahandi pwede ni makakuan sa igo lang pod nga panghinanglan nun sa atong present government karon wa gani siya para bangko mauna siya brother dong nga ang inyong kwarta nga gigunitan anytime basig karong katapusan sa bulan mawala na nang inyong piso gyud mga kaigsoonan ko trust me anytime any given day mawala na nang inyong kwarta nga gipirmahan sa ni Espinilla ug kang Duterte nga dili na siya bahandi fake money na siya fake mini kay nga naman naaman sa penal code Republic Act 3815 nga ang makaprinta gobyerno lang sa Pilipinas government of the Philippine Island whereby ang ilang gimugna ni President Duterte is federal constitution NGO organization maunang ang kwarta ni G. Sayon is New World Order o kung miingon ta nga gahari gyud siya kay naa siya dako kuno gyud kayo nga ga bukal-bukal gyud nang iyang gabula-bula gyud na iyang ba nga miingon nga naa siya grabe gyud ang iyang gapalikod niya mauna si kuan gyud na si Fidel Ramos nga ang iyang general karon ni surrender kay ngano man repelled naman na ang military repealed na ang ilahang konstitusyon. Kay nga naman, niyan naman ang sovereign republic. Sovereignty, meaning ang tag-iya, ang Ginoo ang tag-iya. Ako ang iyang co-exist. Ni co-exist ko
to our Creator. Ako ang ni-redeem, the Redeemer. Ang mediatrix, mediatrix means I am in between God and man. Ako inyong makita kay ang Ginoo, dili man makita, mauna na siya ang balaod ug ang pagtuo nga nagduyog sa atong panggamhanan, maunang divine government nga ang nakasabot maurato ang luwas. Okay, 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 Majesty, then doon na may katong conversation mita nimo nga nagtawag nga wala kay kakaila katong usa ka nagdala sa ngalan nga ni Majesty. Pwede siguro to na atong ipapaminaw sa atong mga tigpaminaw karon, Majesty. Pwede ba, Majesty? Pwede po. Oh, sige, Majesty, atong paminaw, Majesty, kaya sa inyong conversation kay ato man to siya nga na-record ya, Majesty. Ito na lang yung does not recognize the kingdom kasi yan na nga po sovereign.
your sovereign rights. Ang amo namang sovereign ID is you are not relinquishing your sovereign rights. As a Filipino people, sa preamble kasi natin, we the sovereign Filipino people, right? Opo. As you see, I am well versed and I understand fully and I already explained it to my kapamahan, yung mga kapamahan ko po doon, lalo na yung mga official. In fact, what pushed them and decided for us to really proceed with the with the IT for the Sovereign Republic for the Kingdom for the Kingdom Filipina agenda is because may pumupunta mo kasi doon makalitan ano ba yun? A clean land movement. Marami yung kasi nag-iibig at aming doon. So, we have been meeting just last week, marami silang sinasabi sa amin, maraming application na tinitigil sa amin, tapos magpapayad kami, blah, blah, blah. And then, so we were forced to really take this seriously and then explain to them fully and wala ko talaga magpapamember sa kanila kasi naniniwala ko sila na kayo po yung kapat namin samahan. Kailangan po mag-bounce kami ng allegiance sa inyo. Yun ang napapinapanan. Yun ang aming preamble. Sa preamble ng sovereignty, we the sovereign Filipino people, we have to make allegiance to the motherland. Opo. Allegiance talaga. Kaya po nga, excited ako ba? Hindi ko kamarin kayo ang sasagot. Akala ko parang stuff lang kasi ang purpose ko lang po talaga is malamang ko lang na kung pwede ba mag-signal or anong major step. I hope you record our conversation. Maganda man yan kasi mahirap man yung mas maganda yung kung ano man ang pinagkausapan natin, pwede mo na rin ibigay sa kanila. So, when you have your meeting, you actually, personally have spoken to me. Na, hindi ko nire-record, but I don't know. Anyway, hindi naman po sila, madali sila makaintindi. Kasi kahit na mo yung paghahanda sa mga darating na elemento, naghahanda na po rin kami doon. Magaling. Marami po kami nagawang paghahanda because of meaning to say, naghanda kayo sa puso at sa diwa, handa na kayo makipagkaisa sa inang bayan. Meaning to say, kayo ay medyo the element will really protect you. Kasi yun lang naman, ang last testament kasi is the covenant of all the elements. Kasama kasi ang tao sa element eh. People is not above the elements. They are part of the element. Ang covenant niyan, the elements with actually, yung may nalinawagan sa puso, mga gintong puso. Nalinawagan lahat ng elemento. Kaya yung mga excuses nila, tapos, anyway, majesty, siguro, pagka, may, kasi kung meron akong kaibigan na kailangan kong daanan sa Davao, and then, sinukumbinsi ko rin siya, kaya lang taga-Davao siya. Ganito lang suggestion ko. Maybe lang, suggestion lang. Para hindi ka na mahirapan, pwede ka sa Iligan, mag-met na kayo sa Iligan. That's why. Opo, gano'n na nga, hindi. Saka ganyan po, kasi wala naman yatang diretsyo. Meron ba akong ka-diretsyo sa Iligan? Wala. Kagayan. Lagindingan. Opo, Kagayan di Oro po ako, di ba? Lagindingan po. Opo, Kagayan di Oro, di mo ba? Opo. Hindi pa kami sa Kagayan di Oro. Basta naiintindihan nyo lang na ako'y hindi nagbibintan ng ID. This is sovereign ID, your nationality that you want to reinstate. Yes, opo, Majesty. Kasi po sa aming asosasyon, ganun din po kami ka-istricto. Hindi ko mo nagbabayad sila ng ID is because of yung membership at because naniniwala sila doon sa amin. Parang ako'y nasisira dyan dahil ako'y naniningil ng ID. Sandali lang. I spent 18 years of my life 24/7 at saka self-funded ito. Tapos ang tao papasok, ma-redeem ang kanilang kaluluwa, libre. Hindi po pwede. Oo. Majesty, I'm aware of yung latest problema doon sa yung doon sa Surigao ba yun? Surigao. I was listening to Alien Talk, si Israel, and then yung interview there. I am up to date with all your YouTube, Kita mo, ang aking
Majestino. Okay, mao to ano katong conversation nyo nga atong gi-record kato si usa kanina nga nanawag diha nga wala pa mo nakita ato personal. Gusto na to nga masayod pud ang mga katawhan nga kato si ni to siya ka architect Majestino. Isa ka architect. Daghang nanawag nato diri sa atong radyo nga nakaabot sad sa ila, Brother Dong. Daghang kayo nga manumbong ba mo nang nang nakaayo gyud sa atong programa ni abot gyud na siya ngadto sa katibuk-an. Naay mga tagagawas, apoy ni tawag nako ganina gikan sa Australia. May sakit lang siya pero gusto sad siya mo ani diri kay mutabang. Mga ingon ana ba, Brother Dong? So ang atong mga kaigsuunan sa kahanginan, mga bot gyud sila kay maunang na ang matuman gyud ang pulong sa Ginoo. Maunang kining mga tao diri hinaot paunta nga mubarog na gyud sila kay naamang gyud ang narabay sakit nga niabot ron diri pod nga dili mahibaw-an ug unsa nga klase nga sakit, Brother Dong. Hinaot paunta nga ang mga katawhan makamatag gyud aron kita maluwas gyud ta. Ang kaluwasan manggod ang importante, kinabuhi ang importante, dili bahandi, kundi kaluwasan. Ag katahimikan nga ang atong nasod nganhi lang magsugod sa ato nga naagi pakighiusa nga mubarog gyud siya, dapat ang mubarog alang sa katawhan. Kay ngano man ang Malaysia ug Indonesia very soon, hopefully by February, mubarog na ang ilang sovereign republic. Unya kamo dili pa mo mubarog, wag yung kukay balo. Kamura yun mga kaigsunan ko, ang mubarog para sa inyo. Kay bulahan yun kamo. Unya, mubo naman ang atong panahon. Okay, Majesty. Mga yun kong pasalamat kanimo, Dudong Flores, DJ Laika, Rudy Katubay, 91.5 Freedom Radio sa atong mga kaigsunan sa kahanginan. Ngayon na outbounda nga ang atong pulong matuhop yun sa ilang kasing-kasing. Kay aron kita magkahiusa ni ining atong laraw nga ang kaluwasan divine government nga mubarog na gyud diri magsugod sa atong nataran dinhi sa Palao Barangay Unit kamo giagdamok namo mga kaigsunan ko sa mga kasilingan kasikbit nga kasilingan nga kamo makasabot gyud kamo ni ining atong palatuntunan nga dili sila nga mag kompetensya noon ug unsa po ng ilahang mga alingugnog nga mga palanog sa ilang radyo, Brother Dong, akong gihangyo ang tanan. May buntag kaninyo tanan. God loves us all and to God be all the glory. Gikan nganhi kanamo sa Gospel Ministry of the Holy Spirit for Salvation and the Sovereign Republic of the Philippines nga nagsugod nganhi sa Palao Barangay Unit. Nagapadala kami kaninyo sa asa maayong buntag, maayong adlaw, and God loves you all, and to God be all the glory. Back to the studio, Dudong Flores.